Hi, ako si Jose. Akong i-share ang best day sa akong life. Katungaan lang nga na ako ibang ng cellphone. Hindi talaga eh. Maka-games, maka-picture, makasanog messages, nasa alarm clock, compass, flashlight. Wow, kuan. No. Mao to ang second best day sa akong life. Akong i-share ang pinaka-best day ever. Nakati pastor nga nagbisita sa among eskwelahan. Wala pa dyan klase sa math. Wow! Sakto imong tubag! Okay, padayon ta sa tong next challenge. Kinsay makatag-an kung pila ka candies ang nasunod ani nga jar. Kung kinsa ang nay pinakaduol nga answer, iyahan na nita ng candy sa jar. Okay? Kinsay makatag-an? Okay. Tagatagsa lang. Ikaw? 37. Okay. 40, ma'am. Basin 40. Maayo, ikaw kuno? 60. Short ko 60. Oh, okay. Ikaw kuno, Jose? 6'1"? Class, pagpuyo. 61. Okay, tanaw na to. Kinsa ang pinakaduol nga number. Drum roll, please! Ang sakto tubag kay 61! Jose! Sakto imo tubag! Okay, everyone. Natay bisita karong adlaw. Pastor siya sa atong lugar. Siya si Gospel Guy. Ang Gospel kay maayong balita ug na siya'y good news nga ihatag nato karon. Kahibalo siya sa Bible. Ang Bible gisulat sa Dios. Nagsulti kini kung asa ta gikan, unsaon pagkinabuhi, ug asa ta paingon human sa atong kinabuhi. Ato siya hatagan og masipang pakpak. May tagdi dugay. Obla ay. Unsa kaya istorya na to, no? May tungod sa Ginoo, laoy. Di ko mo tuon ay Ginoo. Ngay ginuoy nga nagbuhat ani tanan. Wala ni kalit og tunga. May tag nga lugar no nga way kamatayon. Ay mga bata, ako si Gospel Guy. Bitaw, kay bago ko katawanan gamay. Ang Gospel kay maayong balita. Og unsa nga maayong balita akong i-share karon? Kindi na lang para namon tanan. Oh sige, kindi para sa tanan. Okay na ba na siya? Okay. Mag-share ko karon sa good news about sa langit. So kani ang akong pangutana. Kung mamatay ka karon, 100% sure ba ka moadto ka sa langit? Naghuna-huna sila. Unsaon nimo para makaadto ka sa langit? Binutan? Musimba? Pabaptize? Pray kapito kada adlaw? Dawaton ang pasaylo kang Hesus sa imong sala. Asa ang sakto? Unsay saktong tubag? Wa ko kibaw, lisod. Mangunaw na og kamatayon, manok lagi ko ano. Asa ka ko padung, no? Wa ko kabaw pero ganan ko makabaw. Nagsugod ang tanan kadtong gihimo sa Dios ang tanang butang. Misulti lang siya og naporma ang mga bituon ug mga planeta. Ang kalibutan, animals ug mga unang duha ka tawo, si Adan ug si Eva. Gigugma sila sa Dios, gipakaon sila sa nindot nga garden, gitagaan sila og usa lang kasugo. Ayaw kauna ang prutas anang usa ka kahoy. Gitawag sa Dios ang pagsupak nga sala. Kung sila makasala, mamatay gyud sila. Pero ilahang gikaon ang prutas sa kadto nga kahoy. Ug usa ka adlaw namatay sila. Ang tinuod mga bata, kitang tanan nakasala ta nga wa gituyo or gituyo, walay perpekto nga tao. Unsa ka kung isulti sa Ginoo ang tanang bati nimong gibuhat, gisulti o ginahuna. Maulaw jud ta, di ba? Naagyo'y bayad ang sala. Sa akong sala o sa imong sala. Ang bayad sa sala, kamatayon. Kay tanan nakasala sa Dios, mamatay gyud ta pareha ni Adan ug ni Eva. Basig atigulang nato or bisan bata pa. Inig abot ana nga adlaw kung ang atong mga sala na pasaylo na ni Sus adto ta sa langit kauban ng Ginoo. Ang langit usa ka nindot nga lugar puno sa kahayag, katawa, lingaw ug candy. Di bitaw ko sure about sa candy, pero basin, mga bata, ang good news kay kung naa na ta sa langit, dito ay paghilak,
way kagutom, way kasakit, ug adto hangtod sa hangtod. Ang di maayong balita kay kung wa pa ka mapasaylo, bayran nimo tanan nimong sala nga wala ang Dios hangtod sa hangtod. Kana nga lugar gitawag nga imperno, wala kini gibuhat para sa mga tao. Lugar lang unta kini para sa yawa tungod sa iyang kadotan. Siya ang inundang sa tanang kamatayon, sakit, gubat ug kasakit. Lugar siya nga buwag sa Ginoo hangtod sa hangtod. Yes dong, nakay pangutana? Bad news lagi tanan. Naay good news? Oh, gipadala sa Dios ang iyang anak diri sa kalibutan ug para luwas unta. Niabot siya isip o sa kabata. Nidako siya ug nag-ayo sa mga masakiton. Nipakaon ang gigutom. Nagtudlo siya sa pulong sa Ginoo o gisultian niya tanan nga siya ang anak sa Dios. Ningon siya nga maghimo siya balay para nila didto sa langit para magkuyog sila hangtod sa hangtod. Daghan ang migugma ug misimba kaniya. Nituo sila sa iyang gipangsulti pero dili tanan nituo. Daghan ang nasuko niya kay gisultian man sila sa kamatuoran ug nga wala sila mituman sa Dios. Wala sila ganahi ato. Nasuko sila ug nagplano nga pasakitan nila si Jesus. Ilang gidakop si Jesus bisag wala siya'y gibuhat nga sala. Ilang gibunalan, giluwaan, o gipurong-purungan, o tunok. Unya gilansang siya sa krus. Namatay siya sa krus para bayran atong mga sala. Imong sala, akong sala, atong tanang sala. Ningon ang Dios para mapasaylo ta, pinaagi lang gyud sa usa nga wa gyud nakabuhat og sala para makuha atong silot. Ug mauna ang gibuhat ni Jesucristo para sa tanan. Kung ikaw lang usa diri sa kalibutan, mamatay lang gihapon siya para lang kanimo. Nigugma siya nimo. Si Jesus gilubong og sa ikatulo nga adlaw, milakaw nga buhi. Tanan nga iyang gisulti, tinuo, dili lang siya maayong tao, kundi siya ang Dios. Ibalik na siya sa langit karon, nag-andam og lugar para nako ug nimo. So, mag-review ta ha. Ingon ang Bible, una, kitang tanan nakasala. Kadua, ang bayad sa atong sala mao ibulag ta gikan sa Dios hangtod sa hangtod sa imperno. Ikatulo, gikuha ni Jesus ang atong silot sa cross. Ngon ang Bible, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Jesucristo nga atong Ginoo. Kay si bisan kinsang mutawag sa ngalan sa Dios, maluwas. Gusto sa Dios nga ang tanan malangit. Sayon lang gyud murarag mo dawat og regalo gud. Tanan tawo kay bawana, di ba? Ang regalo libre. Di nimo paliton or haguan. Dawaton lang nimo. Dawaton lang nimo kausa. Kay si Jesus ang regalo. Abli lang imong kasing-kasing unya dawata siya nga imong manuluwas kausara. Last nga picture din mulakaw nako. Ikaw ni, ako, o kitang tanan. Kadtong first time nga nakasala ta, gibulag ta gikan sa Dios, di siya makaduol kanato tungod sa atong mga sala. Wala gyud siya sala. Kung wa kay Ginoo, naay gyud kay kulang sa imong kasing-kasing. Wa tay mahimo para ana. So gitry na tugbuhat og tulay, magbinutan, adto sa church, magpabaptize, ampo kapito kada adlaw, sa kasing-kasing nato gusto ta pasayloon. Tanan gusto mo atong langit, di ba? Pero wa gyud tay mabuhat sa atong kagalingon para malangit. Atong tulay kulang. Pero ang good news, gigugma ka ni Jesus kadtong iyang gibuhat sa krus, mao to ang tulay gikan nimo padulong sa langit. Usa na gyud ang dalan sa langit, pinaagi ra niya. Ningon si Jesus, ako maong dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Way tawo makaadto sa amahan apan pinaagi lang kanako. Kay gigugma sa Dios ang kalibutan nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga kung si bisan kinsang mutuo kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Nabay tawo nga gianak sa tuo nga bahin sa tulay? Wala. Nabay tawo nga makadala nimo labang sa tulay? Wala. Imo na ang desisyon. Unsao man nimo paglabang? Saligi si Jesus ug dawata ang iyang regalo nga pasaylo. Higala, tanan may tungod kang Hesus.
So, salamat sa pagpaminaw. Kung namoy pangutana, mapabilin na ko dere. Salamat sa pagbisita ug pagwalin namo karon. Bye guys! Sunod na sad! Okay, napatay na habilin nga oras. Pwede mo magtabi sa imong kauban or buhata inyohang math homework. Hi, sir, kanang, pwede mong utana? Sure, unsay name mo? Ako di ay si Jose. Oh, Jose, mayo nakita ta. Unsa may ato? Unsaon pagdawat sa gift? Kanang saan yung magibuhat? Ako nang gibuhat tong bata pa ko. Gisultian ko sa magwawali. Tigsimbahan ko sa unagod, unya nabunyagan pug ko pagkabata. Pero wa ko kahinumdom nga gipasaylo nako ni Jesus Christ. Mao na ang akong wa nabuhat sa una. Pero katong February 23, 9 akong edad, first time nakaamgo ko nga naa ako sa sayop nga part sa tulay. Gihangyo nako si Jesus Christ nga mosulod sa akong kasing-kasing. Pasayloon ko og hatagan sa kinabuhing walay katapusan. Di man gani ko kalimot sa time ug sa lugar, Jose. Wa siya nagpasabot ako na sa una. Nag-ampo magani ko kada adlaw. Ibunyagan sa ko pagkabata. Pero tong naminaw ko nimo, wow kabaw, giun sa to nimo. Wow kabaw kung nakadong ba siya or naa na ba siya sa akong kasing? Sakto. Wow, nakoy lang pangutana. Di ko mag-ampo pinagay sila yung tao. Mag-ampo ko diretso sa Dios. Sakto kayo. So imong pasabot, libre rin ang regalo o niya ako rang dawaton? Giinang ko sa una magbinuutan dako para manangit. Karon naaday ko sa sayop nga bridge. Wala pa day ko mapasaylo, niya di pa ko pasudlon sa langit. Oh. Maminaw ba ang Dios kung mangayo kog pasaylo? Oh, maminaw. Mapasaylo ang Dios sa mudawat kaniya. Unsaon para ma-sure? Kayang Biblia tinuod. Jose, ang Dios di mamakak. Utuman siyag saad. Nya, mutuon ako. Ganahan jud ko sa good news. Pero, unsaon di ay? Pwede tabangan ko nimo? Sure, pwede mag-ampo ta karon. Karon, okay, unsaon? Sayon ra. Sunod sa akong pag-ampo ha, pero dili ang pagsunod-sunod makaluwas. Dapat kinasing-kasing gayod. Mauni akong giampo sa una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, nagtuo ko nga ikaw ang Dios nga naghimo sa tanan. nagtuo ko nga ikaw ang Dios nga naghimo sa tanan. Kay baw ko nakabuhat kog dautan. Kibaw ko nga nakabuhat kog dautan. O gitawag kini nga sala. Ug gitawag kini nga sala. Pasaylo ako sa tanan na akong mga sala. Pasaylo ako sa tanan akong mga sala. Nagtuo ko nga namatay ka para kanako. Nagtuo ko nga namatay ka para kanako. Unya ikaw nabuhi pagbalik. Nya ikaw nabuhi pagbalik. Dawaton ko imong regalo nga kinabuhing dayon. Dawaton ko ang imong regalo nga kinabuhing dayon. Ipalabang ko sa tulay. Ipalabang ko sa tulay. Salamat sa pagluwas kanako. Salamat sa pagluwas kanako. Para one day magkuyog ta hangtod sa hangtod. Para one day magkuyog ta hangtod sa hangtod. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Amen. Amen. Jose, kibaw ka? Ha? Nakuha na nimo ang sakto nga tubag. Pinakanindot nga adlaw. Padong na jud ko sa langit. Kabaon ako saktong tubag. Dino kahuwat nga sultian ti ka. Oy, Jose, unsa dito inyong gistoryahan ganina ni Gospel Guy? Aw, kato. Sultian ti ka tanan ato. Ako to katong G's pa ko. Cute nga bata, no? Lipay kay ko ato. Mauto ang day nga gidawat na ako siya o giusab ko niya. Unya ikaw, nabuhat na ba na nimo? Nakuha na ba nimo ang sakto nga tubag? Kung wala pa, pwede nimo dawaton ang regalo nga akong nadawat. Mao si Hesukristo. Maulang ni ang imong sabton. Una, kahibalo ko nga nakasala ko. Kaduha, ang ngayan kong silutan tungod sa akong mga sala. Ibulag ko gikan sa Dios adto sa impyerno hangtod sa hangtod. Ikatulo, kabaw ko nga gikuha ni Kristo ang akong silot didto sa krus ug siya na banhaw.
Ug ikaw pat, kay baw ko nga dili na ako mapalit ang agianan padung sa langit. Regalo na siya sa Ginoo. Kung mamatay ka karon nga wala si Kristo, asa ka padung? Mao ba na imong ganahan? Ganahan ba ang Ginoo ana? Ganahan ba ka nga dawaton ng regalo para sa akong gibuhat sa una? Unya karon mag-ampo ta pareha sa akong giampo sa una. Sunod lang nako kung ganahan ka. Karon dayon, i-fold imong kamot, ipiyong imong mata, ug pag-ampo nga kinasing-kasing, ug sunda ko. Sige, magsugod ta. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, nagtuo ko nga ikaw ang Dios ug nagbuhat sa tanan. nagtuo ko nga ikaw ang Dios ug nagbuhat sa tanan. Kay baw ko nga nagbuhat kog dautan, Kabaw ko nga nagbuhat kog dautan. ug kini gitawag nga sala. O kini gitawag nga sala. Pasaylo ako sa tanan nakong mga sala. Pasaylo ako sa tanan akong mga sala. Nagtuo ko nga namatay ka sa krus para sa akong mga sala, Nagtuo ko nga namatay ka sa cross para sa akong mga sala. ug ikaw nabuhi pagbalik. Ug ikaw nabuhi pagbalik. Dawaton nako ang imong regalo nga kinabuhing dayon. Dawaton ako ang imong regalo kinabuhing dayon. Ipalabang ko sa tulay. Ipalabang ko sa tulay. Salamat sa pagluwas nako. Salamat sa pagluwas nako. Aron usa ka adlaw magakuyog ta hangtod sa hangtod. Aron sa kadlaw magkuwita hangtod sa hangtod. I love you Jesus. I love you, Jesus. Amen. Amen. Kibaw ka? Nakuha na nimo ang saktong tubag. Kung tinuuray ka, nagsaad ang Dios adto ka sa langit kuyog niya hangtod sa hangtod. Karong kay baw naman ka sa tubag, sulti ang uban para malangit sad sila kuyog nimo.